Huwebes Santo karon mga kaigsuunan, petsa 1 sa bulan sa Abril, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa 15. Bispiras kadto sa kasaulugan sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya niining kalibutana og pag-adto sa Amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Niadtong taknaa, gitisok na sa yawa ngadto sa hunahuna ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ang pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa Amahan ang tanang gahum og nga siya gikan sa Dios og muadto sa Dios. Busa mitindog si Jesus. Gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbako siyag tualya. Unya naghuwad siyag tubig sa planggana ug gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil?" Si Jesus mitubag, "Dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat apan makasabot karaon niya." Si Pedro miingon, "Dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil." Apan si Jesus mitubag, "Kun dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako." Si Simon Pedro mitubag, "Kun mao kana, Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kun dili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot." Apan si Jesus miingon, "Ang nakaligo hinlo na, ug dili kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na, gawas sa usa kaninyo." Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya. Busa miingon siya, "Kamong tanan hinglo na, gawas sa usa kaninyo." Human niya kahugasi ang ilang mga tiil. Gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamisa. Unya nangutana siya, "Nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag ka na kog magtutudlo o Ginoo, ug husto ka na kay mauman ka na ako. Kun ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyong panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.